Samtang sa labing unang tudling sa atong balitang international, gipahibalo sa Indian authorities nga siguro nila nga timely containment sa deadly Nipah virus human makumpirma ang duha ka kaso sa West Bengal State. Sumalan sa World Health Organization kung WHO, ang Nipah virus gikan sa hayop nga makatakod sa tao, way vaccine ug adunay fatality rate nga 40 hangtod sa 75%. Wa paghihatag ang dugang detalye bahin sa duha ka pasyente. Unang identify ang Nipah niadtong 1998 dito sa nasod sa Malaysia ug unang outbreak sa India na report sa West Bengal niadtong tuig 2001. Niadtong tuig 2018, 17 ang namatay sa Kerala ug sa tuig 2023, duha usab sa maong estado ang sintomas naglakip sa taas nga hilanat, pagsuka, respiratory infection, apan sa grabing kaso mahimong maka-seizures ug brain inflammation nga mosangbot sa koma. Ang fruit bats giila nga natural carrier sa virus ug posibleng hinungdan sa sunod nga outbreak. Balita sa international.